Ayun nga po sa tanan. Okay. So, ato ta sa ikapila na ta nga pulong? Ikalima. Unsa may ikalima? Giuhaw ako. Tugod ko sa pagbasa ng sunan sa Juan 19:28, nagaingon ang pulong sa Dios. Humani ini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon, giuhaw ako. Atong itong mga ulog igsunan mag-ampot ta. Langit nun amahan, salamat iningatak na sa kapunon nga bisan pa man Lord God sa mga sakripisyo nga gihalad sa imong makatawhan para gayon sa pagpaminaw sa imong bandianon nga mga pulong. Amahan padalangin ang matagusa nga diin Lord ang kauhaw sa among mga kasing-kasing kauhaw sa among kalag Ginoo matagbaw ni iningatak na sa kahaponon. Amahan, dili ang pisikal nga pagtagbaw ang ikahimuot ya kanimo, apan ang pagtagbaw o Dios sa espirituhanon, maoy pagtagbaw o Dios nga imong gikahimutan. Bisaman panalangini kini mao mga pulong bisan pa man ang imong alagad nga magadala sa mensahe karon nga ikaw o Dios ang madunggan, mabati ug masabtan pinagi sa langdag sa imong balang espiritu. Kini tanan Lord ang misalit pasalamatan pinagi sa imong bugtong anak. In Jesus mighty name we pray. Amen. Amen. Kaya akong pagabasahog bali magsunan diha sa Juan 19:28. Humani ini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan maingon giuhaw ako. Pwede ba natong balikon ang pulong ni Jesus nga maingon siya giuhaw ako? Okay. So kung ato sabta magsunan wala include diha or wala giingon diha nga tungod kay giuhaw gyud si Jesus, ningon siya nga giuhaw ako apan ang gingon diha tungod kay nakita niya o nasayran niya nga natuman na ang tanan ug ningon pagid siya sa sumpay ug aron pagtuman sa kasulatan iyang giingon nga giuhaw ako. So naay duha ka passage diha sa Salmo nga gahisgot diha mahitungod sa gifulfill ni Jesus kung unsa ang gisulat sa mga propeta o sa mga salmista o sa writers sa Psalms. Ningon diha sa mga Salmo 22:15, nag-uga ang akong tutulan sama sa yuta ug ang akong dila mitapot sa akong alingagnag. O gibiyaan mo ako nga nagbuyod sa yuta nga daw patay. Ug ikaduha nga verse diha sa Salmo 69 bersikulo 21, sa dihang gigutom ako, gihatagan ako nilag hilo. Sa dihang giuhaw ako, gihatagan ako nilag suka. So masabtan nato nini nga verse magsunan nga ang pag-ingon ni Ginoong Kristo nga giuhaw ako is the fulfillment or pagtuman sa kasulatan. Sama sa giingon ni Pastor Raymar kaganiha nga kani nga panghitabo dili buntag sayo, dili gabi kun dili udto. Unsa man ning udto magsunan? Init. Init, diba? Nakasinati batag kanang giuhaw ta tungod sa init. Giuhaw na bata diha aron? Giuhaw na ta. So kung ato masabtan magsunan, ani nga time init. Dayon sa iyang pagpasan dito sa cross, kapoy kayo to. Kapoy din, di ba kung magtrabaho ta gamay gani, panington ta, dinuhawon dayon ta. So ang nasinati ni Jesus Christ sa iyang physical, nakasinati siya pagkauhaw. Apan ang pagsulti niya nga giuhaw ako, katumanan lamang sa kasulatan. So diyan nato makita magsuunan ug adunay pangutana nga ato mga pamalandungan po. Ngano man giuhaw sa Jesus kung sa verse sa John 4, gisulti diha nga siya ang living water. Diba makapamutana po ta nga. Nganong gihaw man siya, nga siya man ang buhing tubig. Diba? So diyan natin masabtan magsunan, nga sa iyang pagka Dios sa iyang pag-anyo ning kalibutan na wala din siya giuhaw diha sa iyang physical, apan fulfillment lamang kini sa kasulatan, apan diyan natin masabtan nga siya di ay maoy tuburan sa kinabuhi. So, ato makita nagsunan nga ang pulong nga giuhaw ako is the fulfillment of the scripture. So, ato nga na-experience magigsunan, di ba ka nakasinati matag kauhaw?
Sama kang Ginoong Kristo nakasinati siya kauhaw sa iyang pagpalansang sa krus magsunan ug dili nato masabtan niini nga mao nga teksto sa pagsunod nato sa Ginoo makasinati puta kauhaw physically and spiritually. Physically daghan siguro karon ang gipang-uhaw diri sa tubig. Spiritually daghan pong Kristohanon nga nasa sulod sa simbahan pero giihaw sa espirituhanon. So di nato makita migsunan nga nining kalibutan ang kalibutan dili makatagbaw sa atong espirituhanon nga panginahanglan. Si Jesus ningon siya nga giuhaw ako pero wala siya giuhaw diha sa literal nga tubig. Apan diha nato masabtan to fulfill the scripture o dili nato masabtan migsunan nga sa atong kinabuhi sa atong pagsunod sa Ginoo. Bisan pa daghan kang kwarta, daghan kang material nga butang, bisan pag unsa ka professional sa imong kinabuhi, once nga imong espirituhanon uhawon, dili na matagbaw ni ining kalibutan. Kay si Jesus mao ang tuburan sa kinabuhi. Siya ang buhing tubig. Na kung kinsa tong makainom sa mao nga tubig, dili na gayud siya uhawon. Siguro physically karon, kung uhawon ka, moinom kag tubig, siguro pila ka litro, pila ka galon. Apan kung uhawon ang imong espirituhan magsuonan, ang presensya ra sa Dios, ang pulong ra sa Ginoo, mao'y makatagbaw niini. Ug puli magsuonan sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kung masinati nimo ang kauhaw nga igsuonan sa imong pagpas-an sa Ginoo ni Kristo nga kumusunod ta niya kinahanglan pas-anon nato ang atong cross. Sa atong pagpas-an sa atong cross magsuonan, hopefully nga kung uhawon ka, dili ka magtinguha sa tubig niining kalibutana. Kadaghang mga Kristohanon nga gikapuyan naman sila sa pagpas-an sa cross, pagpangalagad sa Ginoo, gipauhaw naman sila sa kalipay. Ilang gipili ang kalibutanong kalipay. Daghang Kristohanon naghukas nila, gibiyaan nila ang pagpangalagad sa Ginoo, gibutang nila ang cross o gipilit nila ang kalipay sa kalibutan nga nagtuo sila nga katunga mao nga kalipay mao'y makatagbaw sa kauhaw sa ilahang kasing-kasing ug kalag. Apan ang mao nga katagbawan sa kalibutan mao di ay mao'y kalaglagan. Diha nato masabtan migsunan nga niining kalibutana ang gitinguha sa atong espirituhanon dili matagbaw. Kaya ang kalibutan dili makatagbaw sa kauhaw sa atong kalag, apan ang kalibutan magpatay sa ato ang kalag. Yan nato makita magsuunan nga sa Jesus na illustrate sa atong kinabuhi na kinahanglan kumusunod ta niya, kinahanglan natong pas-anon ang ato ang cross. Ipas-an pa ba nimo ang imong cross karon magsuunan? Sa dihang giuhaw ka, Ginoo ba ang imong giduol? Sa dihang giuhaw ka, pulong ba sa Ginoo ang imong gimeditate? Presensya ba sa Ginoo ang imuhang gipangandoy? Basin nangalagad ta sa Ginoo, apan ang cross ato nang gibiyaan, ato nang ibutang dito sa simbahan, Kristohanon ta pag-abot sa simbahan, pag-abot sa gawas, do sama ra gyapon tag kalibutanon. Sa panahon nga giuhaw na ta, ang kalibutan nga tubig mao ato ang ginainom ug wala nato tinguhaan ang tubig sa kinabuhi. So una nga punto magsunan, ang kalibutan dili makasatisfy, dili makatagbaw sa tinguha sa imuhang kalag. Nabatay kalag diya karon magsunan? So kung imong gipakaon ng imong lawas, kung imong alingag-ngag ang imong tiyan giuhaw sa tubig nining kalibutan, giuhaw sa mga tubig nga natay nagkalalain klaseng tubig na ay sa pamay tubig diha, Wilkins, Nature Spring. Pupuli magsunan, atong tinguhaon diha sa satisfaction sa atong kalag ang tubig na walay katapusan. Ang tubig nga diin naghatag sa kinabuhing walay katapusan. So nining kalibutan na magsunan, makita nato nga daghang Kristohanon nga giuhaw gipangkapoy. Apan ang sekreto para makapadayon, imno nimo o tinguhaon nimo ang kinatubig nga nagahatag sa kinabuhing walay katapusan. Unang makita nato magsuunan nga kung uhawon na gani ang tao nining kalibutan na mangita din na siya og kanang kapadulngan, di ba? Kung atong tan-aw ng history, ato nang i-apil gamay ni mga Hapon. Kalagbitan sa mga Hapon, ana na sila sapa, suba. Tingano man, bahala walay kaon basta kay naay tubig. Unsay makita natong illustration sa mga kahoy nga naa diha sa sapa, di ba nindot kayo?
Malarat man siguro ang ilang dahon pero pag pangsalingsing ana perting ninduta. Ingon ana ang kinabuhi kung naa ka sa presensya sa Ginoo. So nining kalibutan na maigsunan physically kung uhawon ka. Sampol galakaw ka diha sa dalan, giuhaw ka, tagaan kag supas, mudawat ka. No? Ang imuhang kanang sa tawag nato ana, kanang ngabil nang liki-liki na tungod sa uhaw, tagaan kag 1 million mudawat ka. Dawaton pastor, ipalit og tubig. Problema kay palakawon naman po ka dito sa refilling station. No? Kung papilion ka ba diha akto na actual na tubig or katong mineral. No? Pwede duha. No? Kwarta og tubig. Ang panining kalibutan na bigsunan sa gingon sa Ginoo. Dili ta pwedeng duha og kagalon. Dili pwedeng mangalagad ka sa Ginoo unya ni alagad po ka sa kalibutan. Dili di ay maayo nga niinom ka sa tubig ni kalibutan nga puno sa kahugaw, puno sa mga bakterya, puno sa kalawayan, kunya moinom po ka sa tubig sa Ginoo. Kay dili pwedeng limpyo gihapon ang baso nga naisulod nga tubig unya masangbugan sa hugaw, tanan mahugaw. So makita nato maigsuunan, tingwaha sa imong pagpangalagad ang tubig sa kinabuhi. Ikaduha nga punto maigsuunan, ang kauhaw nga gitinguha sa ato ang espirituhanon dili matagbaw sa kalibutan apan matagbaw sa presensya sa Dios. Naay mga panghitabo maigsuunan sa simbahan nga ang simbahan ginatawag nila og kana bang kung dili sila tagdon sa kalibutan adto sila sa simbahan kay basin na lamang day tagdon sila diha. No? So ang simbahan ginahimo na lamang og kanang dapit nga diin basin dito tagdon ko. Pero sa panahon sa simba maigsunan makaingon ta nga na-feel nimo ang presensya sa Ginoo. Pero how about kung naa ka sa imuhang panimalay? No kay ang presensya sa Ginoo mao ni maghatag katagbawan sa atong kinabuhi. So ang presensya sa Ginoo sa sulod sa simbahan ug sa gawas sa simbahan sa ato ang panimalay atong tingwaon ang presensya sa Ginoo. Lahi ng presensya sa imuhang ka-churchmate. Lahi na. Siguro malipay ka, siguro anak nga time nga kauban ka sa imong ka-churchmate, kauban ka ni pastor, pero lahi ang kalipay nga ikahatag sa presensya sa Dios. Bisag ikaw ra usa malipayon ka kung naa kauban nimo ang presensya sa Ginoo. Kay kung naa nimo ang tubig sa kinabuhi, dili gayud ka uhawon. Kay kung nakasinati na ka sa tubig sa kinabuhi nga mao si Ginoong Kristo, imong kasing-kasing gibago na sa Ginoo, dili na ka magtinguha sa kalibutanong pang kalipay. Siguro makaingon ka nga sa una mao na akong kalipay pero karon nga nakasinati na ko sa presensya sa Dios. No, di na ko malipay ana, alingumugan ako ana, sabaan ako ana, samukan ako ana, ingon ana ang masinati ni adtong nakasinati sa tubig nga nagahatag sa kinabuhi. Atong masumpay migsunan ang tinguha o ang kauhaw sa espirituhano nato migsunan. Matagbaw ni siya sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Daghan ang mayon nga Kristohanon ko pero kapuyan maminaw sa pulong sa Ginoo. Laayan, mabalaw, samukan. Pero ang pulong sa Ginoo, mao ni siya nagahatag kanato kadasig. Kabantay ta kaning mineral. Kung makayunta nga mineral water na siya. Pero pila na lamang kabuk mineral diha. Pero ang tinuod nga mineral kanang gikan jud sa tubod. No? Unang lahi ang tubig sa kalibutan ug lahi ang tubig nga gikan sa Ginoo nga mao gayud. Masinati nato diha sa pagpangalagad sa Ginoo. So ihapit nato maigsunan sa atong pagpangalagad sa Ginoo nga kung uhawon ka tinguha ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. No? Kung imong kasing-kasing diha giuhaw kay gipasakitan ka sama sa gining ni Pastor Imar kaganihan gibulagan. Masakitan ka nya imong patambagon kay kalibutan musamot noon ang imong problema. Pero kung ang pulong sa Ginoo mo imong patambagon maigsuunan, masinati nimo, matagamtam nimo ang katagbawan. Sama nga giuhaw ka sa imong tutunglan kung makainom kag tubig, makaingon jud ka nga kini mo tubig.
Di ba? Kung init kayo niya, makainom kag bugnaw nga tubig, makainjig ka nga, okay na ko ani. Apan kung giuhaw ka, pakanon po kag ice candy. Uhaw gihapon. No? Sa pagpangalagad sa Ginoo, kung gikapuyan kag giuhaw ka, nya kalibutan ang imong gidaganan, tagaan ka nilag mga butang nga dili makatagbaw nimo. Pero kung muduol ka sa Ginoo, maminaw ka sa iyong pulong, magtuon ka sa iyong pulong, magbasa ka sa iyong pulong, makaingon jud ka sa imong kaugalingon na kini maoy pulong nga nagahatag kanako kadasig. Napabata diya kay sunan? Ipang-uhaw na ba ta? No? Physically, ipang-uhaw ta, nang nao ta magsunan nga sa atong espirituhan nga kinabuhi, duulo nato ang presensya sa Ginoo. Mag-ampo ta magsunan. Langit nun, Amahan, kami nagapasalamat sa tubig sa kinabuhi nga imong gihatag nga mao si Ginoong Jesucristo. Naman kung hitarong Lord God, ang ipang-uhaw Lord sa espirituhanon, Lord God, ang among mapag-ampo nga ikaw ang Diyos magatagbaw kaniya, magahatag ka kaniya Lord God, o kaalam nga siya Lord magtinguha sa tubig sa kinabuhi nga mao si Ginoong Jesucristo. Tumukin ining kalibutana ang tubig nga kalibutanon dili makatagbaw sa espirituhanon nga panginahanglan. Apan Lord, pinaagis diha sa imong presensya. Ang imong balaang presensya, ang imong balaang espiritu, mao'y tubig sa kinabuhi, tubig sa katagbawan. Nga bisag wala man kami material nga butang, wala man kami kadato nining kalibutana, apan kung ang imong presensya among kanunay makauban, among kanunay nga masinati. Lord God, masinati namo Lord ang katagbawan. Sa Amahan, kung naman din ini nga takna sa kahaponon, nagiuhaw sa imong presensya, ipasinati kaniya Lord God ang imong presensya. Aron dili siya magtinguha sa kalibutanong kalipay, dili siya musuhit sa uban nga kanunay nagtinguha sa kalibutanong kalipay. Apan Amahan ang among mapag-ampo, ganini nga taknas kagahaponon, masinati namo ug mapuno ang among kasing-kasing ug kalag sa tubig sa kinabuhi nga mao ikaw ug mao ang imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Nagaingon siya sa iyong pulong na kung masayod kami sa kamatuoran, maghatag ka namo kagawasan ug ang iyang pulong mao'y tubig sa kinabuhi. Dalaygon ka nga Dios sa walang katapusan, kadungganan ug kahimayaan igapalit ka kanimo, pinaagi sa imong bugtong anak. In the name above all names, in Jesus Christ we pray. Amen. Amen.